Matay Sarge. Di mo tukam sa ora ka. Bitaw. Pero nakoy naunaan pod. Oh, unsa man na? Kinahanglan ta na og psychology. Kabalo ka tong bad cup, good cup routine. Aw katong eskwela na nato sa una. Ang good cop, silbi mo to siya buutan kay ba tapos iya ang tabangan tong suspek. Ang bad cop ana, itong kadukan sa suspek para mo kuan siya. O kana sweet and sour. Pwede rin. Sige sige. Ako na tong bad cup. Aw, sakto. Ikaw ang bad cop kay sus bagay jud kay mo mong naong palang daano apay pangimungot kang buanga ka. Uy, ikaw bahala na. Sa patio ba nimo na? Butukan lagi na. O sige. Tugan ha, kung kuwi leader niyo ng sindikato, di ka mo tugan ako humuko ni mo ulo. Relax, sir. Relax, sir. Hatos ka una, lakaw sa gamay ito. Lakaw sa gamay. Hatos sa. Matay bay, pasensya do kayo bay. Matay, init mo ko kay ulo kay high blood ng tao ha. Tani akong kainit sa ulo, magpugan po na ako sa high. Kung unsa naman ko ano niya kay isu mong kaayo na. Kung ako na lang nimo, mutog ka na laman ka karon di ta mabot ang mga ngilad kayo nga pangitabo. Ganan kag tubig. Asa ako ana man ka kog tubig karon masuwasan ka. Karon na wala na gibantay nimo. Tug-an na lagi. Sakitan. Ay, sir. Pag-inom sa tubig ko, pampakalma. Sinsya na kayo, ha? Kita magutanan ganahan mong manikasuhan mong tugan na dayon, mintras sayo pa. Tugan na lang og sa leader ng sindikato, kay kabulong init kig isa ng init kig ulo ng isa na. Gamay rak kay nang paporhan di ba ka batugan kay pisting animal ka, kriminal ka, natay ka. Di ka ganang ininit na kuya po anak karong buang ka. Pasensya do kayo. Ay sa mo ko suntuan nimo. Itug-an na lagi. Tug-an ha. Para di na ka masakitan. Grabe ka na. Isa. Ikaw gani ani sobra ni Sarge. Ikaw ba sobra na kayo ka? Dili man good kay. Murag wala impekto na to ang good cup bad cup routine. Usay wala. Imuhang patugan So kana imong giingon karon, murag ako na noy walay kwenta. Na ikaw ra man ang murag way buot nga nagtubig ka na imbis pagkaon ug kape na ihatag, matay na. Ha? Pagkaon? Kape asa makapangitag pagkaon ug kape ng kalasangan man hana? Di ba sabot nato bad cup? Purang kag nabuang noon mo pay pagkita giparok nimo ng ulo. Ulo nga no, dili hadlok na ibarok din ang ulo hanang wan, labisa? Ug ikaw ato, mahadlok ba dayon ka? Sir, wa ta kakasabot usa ng bad cup ug kanang good cup rote. So imong pasabot nako, tanga ko. Nawala man gani ka kabalog membro kog sindikato ng partner kay Touch, investigador ka. Uy, kabalog membro kog sindikato. Ikaw gani ning walay kwenta o. Na. So ako na noon walay kwenta. Oh! Nawala man gani ka kay balunga. Unab kong nimo member ng sindikato, ha? Wa gani ka kabalo. Oh, kinsa ni hinay karon? Ha, kinsa? Kabalo ko ana. Unsay kabalo? Sir. Kumusta man dia? Ito ka na? Matay, sir. Wala pa yun. Pero, kagaya may gamay panahon. Tugar lagi na Dili ikaw ang akong kaistorya. Ha? Siya akong kapunta na. Matay. Sir, hintog ka na dyan sila, sir. Na sindikato ni sila. Dala na sa presinto. Ikaw. Dakpan ng duha. Matay, kinabuto lang pagkapulis na Saka. Ha! Ha! Diya ka raw. Nabuto.
Basa ang tubig ng ilignon. Action. Pero wala na kayo bantayin mo. Eh, Sakitan! Gay! Gay! ekspresyon ni mo Simon. Ate, Order! Di ba ka mutugan kang animal kang kriminal ka? Bagang yati ka, pisti kang animal kang busit ka. Simon, kay time is running. Dali na ba ka Richard? yung pagkilala po. Ano araw? Kulik na tabo. Ano yung buhari park? Oh, park yan. Ground ka na! Na! Oh, kabalo na unta kag membro kong sindikato. Pangisog po. Isulang ito, tanga ko. Sige, pangisog, sige. So tanga ko. So, ano yun? Pangisog po. Action. So ako! Wala pa, lagi. Ikaw ganin ng walay quit. Sir! Action. Ang nga, ito ko, ito. Antor ka. Oh! Action. Oh! Isagit Simon. Mara to. Isagit ang oh. Oh! Ay, pati katawa pa, balip. Okay rin na. Sige, 1, 2, kadalir kayo. Sige, 1, T-part, 1, 2, 3, action. Oh! Kana. Yo, what's up mga mamarang? So karon shoutout na dito sa YouTube. Ako rin mag-shoutout kay na-delete ang file na mo sa shoutout. So karon shoutout na ta. So shoutout ako Ugawan TV, Dan Rose, Timon Hunter, Richard Paredes, Sherwin Ulimba, Glad, TV, Raymond Humadiaw, Richard Abingosa, Lorime Viola Baez, Marisa Cisnores, Marisa Remolyo Channel, Rose Saison, Jessica Haiktin, Sniper Vlogs, Renante Dalipe, Genesis Uyaw, Tropang Suave, John Audrey Suarez og si Pangga Brenda Badiles. Love you. So maro to siya guys, kung ganahan mong magpa-shoutout, comment mo dito sa comment section og ayaw kalimot pagbutang og hashtag mamarang. Don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-update mo sa mga upcoming videos na mo. O siya tanan, salamat sa pagguman aning video ug sa dili sa pag-skip sa mga ads. Peace out.